Mabungahong kagabion. Live ta, Exxon, live ta. Pwede nyo mag-mention sa inyong mga higala, Exxon. Ako sang i-share atong live. Sama sa akong gisaan ninyo, Exxon, nga once maabot na kong Bohol. Kay daghan nangita sa atong live, no? Normal na ta. So, nana ko sa Bohol. Normal na atong live. So, ganina, praise God. Naka-live ta ganina. Regard si Brownie. Picture na to, George. Video ba nalimot, mida? So, okay naman to sa HK. Man na to siya kaguol. Pagpadoong pa lang namo sa naginuktok na siya sa Kenan, George. No, nagluha ng mata ba? Kaya mingawunon man. Pero okay naman siya ron. So, salamat kay George. Salamat kayo. Anyway, ako sang i-share it so on kamo sa diha, no? Pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone. Pwede ninyo i-share it so on atong ipakatag ang pulong sa Ginoo tonight. Atong imarites igsoon ipamantala, no? Atong tawagan na ilanog-lanog ang pulong sa Ginoo. Ug sa katong hilig kay magpablutot diha pwede na. Ato ning himuon para sa kamayan sa Ginoo. So again, ako sa Drigson mag-share sa ako sa live na to. Amo sa diha pag-share na. Okay? Share sa ko Drigson. Right? Shout out 54 viewers this time and ako din shout out ang 157 followers o mabungahong Kristohanon. Thank you kayo sa mga nag-invites, sa inyong mga friends and loved ones na mo follow sa atong page. Salamat sa Ginoo. So mag-share sa ko igsoon padayon sa pare. Gibuhat mo ug imong gihungan akong kapakyasan nga imong Mga brad na ko diya, shout out, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo akong brad. Si Brad AJ nga may naghatag ani. Brad na ko sa Sea Skeptron in Arms nga nangalagad na sa Ginoo nga kanhi banggiitan pod nga dautan ka ni adto. So, usasad na siya nga nangalagad sa Ginoo di padugay mga igsong gibag-o sa Ginoo niya. Usasad siya nga na dasig ba na inspired nato igso no. One of our followers. Oy Brad, Ralph Bitonio Galaneda. Thank you kay Brad, no? Thank you kayo. Nalipay jud kay ko ba. Sa last time kabalo na ka, no? So, malipayon kay ko niya. Ako nahimamat Brad imong whole family and praying and hopefully nga dili na to last, no? Sinugdanan lang to Brad. Okay? O sa imo sang sister nga si Joanne Bitonio Galaneda. Thank you kayo. Kamo gyud tanan hasta to si Sister Inday, di ba? Inyo ra man to kaliwat nga mao po'y nagsigig kuan ba, no? Sinasa mi mo adto na ipabuhat si Lord sa misyon. Ilaha pong sakyanan may ilang ipagamit. Grabe kayo, no? So again, Brad, Ralph og Sister singa natin mo igsoon re. Joanne. No? Thank you. Si Brad Ryan, nga nakakaroon sa Germany, inyong brother. Thank you kayo. Grabe. We're so blessed those moment, the moment nga nianha mi diha sa inyo. Og sa lamiang pagkaon, Brad, sa imong mama. Okay? So, thank you kayo. Hopefully, pohon, magkita pa ta ninyo. Kaya I know, yes, naami plano sa no, naay mission sa, naay usa ka, naami plano so naay nag-connect na ko ba nga. Usa ka adlaw, mag-mission daw mi sa Cagayan. Automatic na, magkita, punta ninyo balik. Praise God. So,
Ako sang i-check igsoon kung na-share na ba na ako atong live. Okay. Done sharing. Kamu sa Dexo, shout out 89 viewers. Ma'am, manihapon ta karon sa pulong sa Ginoo. Actually, wala pa mi nanihapon pero ako ning siguro kay of course love na ko si Lord. Unya agaw na ko na sa kuninyo. Okay? Praise God for another great privilege igsoon. Shout out tanang Naminaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Tanan mga brad na ko, Lombia City Jail, shout out. Glory to God, naka-timing jud ko. Okay. From Sister Rosemary Sancho Katarin. Okay. Okay, and akong shout out, dugay na ako ka-shout out yung mga sir, mga brad na ko, no? Mga police officer diha. Salute, no? PNP. Luzon, Visayas, and Mindanao, mga higala na ako, mga kapulisan, mga hippie og sa station, igsoon diri namo sa Clarin nga na ako kanunay diri nag-share sa pulong sa Ginoo, no? As their PNP life coach, no? Shout out na akong Clarin Police Station amo og sa hippie namo nga bag-o nga si Chief Amba, no? Okay, a good friend of mine also. And tanang mga military akong gi-shout out, tanang mga security guard, tanang mga piniriso. Again, Lombia City Jail, Brad Ungas. Long live kang ano na yung Brad, nakas kong pagampo. Giingnan ka, nakas kong pagampo. Tanang mga Brad na ko diha sa Selda. Okay. And padayon tawag dot sa Ginoo. And then of course, mga OFW in different places, different countries, around the world, around the globe, mga seaman. And of course, katong mga naka-permanent resident na diha, ato ang mga followers diha, mga viewers from daghan kayo nasa Germany, New Zealand, Middle East, nasa Europe, America, daghan kayo, Canada, lain-laing sulok sa kalibutan, Israel, nagtanaw karon, no? Basta tanan, daghan kayo, di man pwede nga ako ning katagsaon, wala na tayo panahon. Og sa mga ato ang mga followers, mga I mean, mga subscribers nato. Thank you kayo mga subscriber ani nga page, okay? Og mga subscribers sa ato ang YouTube channel. So sa wala pa kabalo sa atong YouTube channel, Ikson, gamay pa atong subscriber, no? Kuan pa lang to siya, mga 500 plus, unya, diri ang atong followers, pero tindaghana na, 157,000. So actually, bago pa sa nako ni gihimo, Ikson, kani nga, YouTube channel na to, kay, para dali ra ma-save ninyo ang videos ba, no? Daghan magud nag-request na ako, so, di man pwede, nga di na ako na-grant, kay para man sa kaayuhan po, para mas madali na to pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ba kay bisan wala daw yung wifi pwede na daw sila mag-review kay i-save nila itong mga live videos, no? So ang ato ang link igso na sa caption ani nga live, so ini-click ninyo na dalhon mo sa itong YouTube channel nga unsa may pastor sa name Mabungahong Kristohanon gihapon. Pareharag name ani ayaw tong Kristohanong Mabungahon, wala na to, na-hack na to, wala na to section arita sa Mabungahong Kristohanon. Shout out 120 plus viewers this time. Okay? So, basa-basa sa kanong tabi. Mayang gabi, Brad. Mayang gabi, Isad. Brad, Jomar. Mayang gabi, brother. Okay, mayang gabi, Isad. Mayang gabi sa tanan. Watching from Negros Oriental. Okay. Jella. Thank you. Mayang gabi, Isad. Iksoon for a 1 over subscriber. Akong bana ang nakatanaw naka-timing sa live ganina, pastor, pero karon ako na sad naka-timing. Thank you. Asa to imong ba na imong husband kay hilumon man to, sister, no? Murag ning distansyan, mauwaw siguro. Blessed evening, pastor, from Sister Marilyn Kudu of Japan. Thank you, sister. Okay. Watching from Sabah, Malaysia, Sister Christy. Okay. May Maghinay. Okay, unsa man eh. So, let's pray. Shall we pray? So, mag-start na tang mining sa iyo ba, no? Atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo. And then, makapas na ng uban, Iksoon. Then, as what I have said, Iksoon, dili gud pwedeng mag-start og meditate sa word ni Lord. Mag-start og isgot sa iyang balaang pulong
dili ta magampo. Why? Because we cannot really interpret deeply sa word ni Lord gamit sa itong kaalam ng kalibutanon or kaalam nga tawhanon. So that is why we need to welcome His holy presence, atong i-welcome ang Holy Spirit, and atong i-invite si Lord igsoon sa atong pagabuhaton karon, kay kung wala siya dili ginato masabtan ang iyahang mensahe. Wala nakabisit nimo diri sa Carmen, Pastor James. Next time na lang po. Taga naday po ka sa Cagayan. Okay. Tayo, wala problema, sister. Makaana rami diha anytime. Sister Kindy Love Canios. Okay. Shout out og sa imong partner igsoon. I-regards ko, nagkita kita ba? Wa to damha ba? Nagitoy mensahe ang Ginoo ba? Maybe need mo sa among prayer. Mauna, klaro na kayo na, sister. Nasa kadagan sa atong followers, but last time during sa among last nga lunch diha, nganong diha man mo. Ba? Wala may aksidente. Amen. So let's pray. Okay? Let's welcome the presence of the Lord, ang Holy Spirit, para mas mapalawman, mas masabtan pag ginato ang pulong sa Ginoo. Shout out Sister Mary Joy from Israel. Thank you. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this time. Thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us tonight. Thank you for the blessed opportunity. Dili tanang tao karon Ginoo nay higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao karon Ginoo nay panahon nga mamalandong sa imong pulong, but thank you so much, Lord God, imo migitagaag higayon. Lord, before we proceed, first and foremost, please search our heart. So siya mong kasing-kasing Ginoo, kung nakay makitaan mga butang nga wala mi makabantay, wala ka malipay, pasaylo ami Ginoo. Sometimes because of our imperfection, dili mi parihan nimo Ginoo nga perpekto. Usay magtuo mi nga sakto mi apan sayop demi sa pananaw nimo. So Lord God, limpyuhi mi, hinlui mi, kuwaang tanang babag Ginoo. Anything inside of us right now nga mahinungdan nga dili mo penetrate ang imong pulong, kuwaa Ginoo. Limpyuhi mi. Imo aming takos ang ayan balaan Ginoo, mamati sa imong pulong. Ug tagay sab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og willing mosunod nimo. Kay ang panalangin, ang grasya, ang pabor, ang breakthrough naa sa pagsunod, wala sa pagpaminaw lamang kutob. So Lord God, I pray right now, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong mga pulong. Ug tagay mi kaalam nga langit nun aron mapalawman namo Ginoo ang imong mensahe. You alone will be glorified this time. We honor you, we adore you. Walay religion nga mong giisa. Walay tao, walay pastor, walay pundok, grupo, simbahan nga mong gipasidunggan kung dili bugtong na ngalan lamang nimo, Lord God. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. And I pray to all the viewers right now, Lord God, kutob sa makakita nini, kutob sa makadungog, makatanaw nini, bisang asang dapita, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati Ginoo ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done, Lord God. This is our prayer. In the name of Jesus Christ. Amen. Good evening, Pastor. Watching from Zamboanga del Norte. From Sister Mariam Baliling Kanong. Okay? Good evening, Pastor. Watching from Zamboanga del Norte. Mao lagi? Okay. And from Ormoc, Sister Elaine and Sister Joy Pal. Sis, thank you, sister, sa imong pagbisita, no? Sa diha mi sa CDO Carmen. Layo-layo pa jud ka gikan kas somewhere in Bumurdapit mo. Unsa to? Bukidnon. Okay, but thank you kaayo sa manok nga Bisaya, no, nga imong gihatto dito ba. Ug sa Balangoy nga usa ka sako nga hangtod karon wa pa nahurot. No? Pero nakaon na namang uban. Unya og sa siling aksal man to, espada, sakto ba kulab? Nga daghan kayo. Nga wala na may mangita og mga lamas kay automatic na ang Dios makapanalangin kanimo, sister, og sa imong whole family, og sa imong situation kabalo na kanaka sa prayer namo. Good evening, Pastor, watching from Hong Kong. Okay, regards ko sa Hong Kong, Sister Alona. Sige, let's proceed. Watching from Doha, Qatar, Sister Kathleen May
Pernia and Rosemary Sangko Catherine. Watch Leyte nga side na pod. Pohon Pastor. Okay. Leyte. Daghan tag mga kuan dia followers po sa Leyte. Okay? Shout out Brad Ungas. Hey, yo. Long live kanunay brother. Ug sa mga brad na ko diha, worship team sa Lombia City Jail. Wala lang mo kabalo mga brad nga grabe ko nga na-bless. Okay, padayon ta abante. Og si Sister Catlia May Zarate nga gihatdan mi didto og ingani o. Di ba sister? Singana ning kalaki ni mo eh. Mo special mo kuno specialty diha sa Cagayan, sakto ba ko? Okay? Thank you sister, thank you kayo no. Salamat, God bless. Pastor, asawa ni Juma, regards Dudong HK. Okay, sister, thank you. HK, nang regards ni mo ang asawa ni Brad Jomar. Regards sa siya, sister, sa imuhang anak. Katong liwat kay nimo. Salamat kayo, Pastor James. Okay, God bless you, sister. Shout out, Pastor, from Batuan, Bohol. Sister Crystal Joy Rindon Mazo. And, of course, Brother Lord James Talingting. Maayong gabi, Pastor, watching from Czech Republic. Shout out sa pamilya ko niya nga nasa Carmen, Cebu. Okay, thank you, Brad. Sangay mo ritaw, James. Tads pa sa Portimiao. Maayong gabi, Pastor. Watching from Liloan, Cebu. Sige, mag-start na tayo igsoon kay. Naiusad sa itong followers, maningon nga. Kanang, labi na kanay mag-data daw siya. Iyang i-forward o niya, ingon siya nga. Dili sa niya i-play, di sa niya i-play, basta naata sa mga shout-out kay mahurot iyang data. Good evening, Pastor. Watching from Malaybalay, Mukidnon, from Sister Arian Rodrigo. Sister Del MC from Kwae, thank you. Okay. Watching from Jensen, Brother Jasper TG Monterde. Let's go. Okay. Let's start. It's on. 151 viewers this time. And again, shout out sa 157,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay? And anyway, pwede sa nato i-share ang ato ang konig soon para mas daghan makabantay ba, mas dali man gud dito. Ato bitaw ang YouTube channel, pwede sa ninyo i-share ikson para ang uban nga followers na to aware ba. Okay? Mabungahong Kristohanon gyapon. So let's start. Okay? Basahan ako ni ikson ang gingon ni Pablo. Apostol Pablo sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 13. Okay? Mubo lamang ni igsoon, mubo lamang, but I do believe nga kani nga verse kung ato ni siyang masabtan og matugkad, powerful kay ni siya. Kani siya nga verse igsoon, usa ni siya sa Yahweh para mulampos ta, mulahutay ta, taliwala sa dagkong unos nga nikusukoso nato. Taliwala sa mga dagkong pagsulay, taliwala sa mga trahedya, mga krisis igsoon, mulahutay gyud tas kung pagpangalagad sa Ginoo kung masabtan nato ni nga bersikulo. Ug unsa na siya, pastor, akong basahon. Ingon si San Pablo sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Again, ingon si Paul igsoon, nagpainumdum siya nato ug nagpainumdum siya sa mga Kristohanon magtotoo ni Kristo nga naa sa Pilipos. Ingon siya, Pilipos 4:13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan ha, tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay, bugnaw na. Okay, so tonight this evening gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga nagaingon diri. Una, may kalig-on ako sa pagsugubang sa tanan tungod sa gahom ni Kristo. So sa kani palang daan igsoon ang mensahe ni Pablo ngadto sa taga Pilipos. Maybe iyang nakita ang mga Kristohanon ani nga time nga nasa Pilipos nga nag-struggle sila sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, daghang kay pagsulay, daghang challenge, daghang mga hagit igsoon, mga dagko kay mga higante nga mga problema. Apan gidasig sila ni Pablo nga nag-ingon, sa tiyang gingon, kung gibasa ganina, may kalig-on ako, lig-on gyapon siya, no? May kalig-on ako pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So, ingon si Pablo igsoon, ang gusto ipaabot ni Pablo igsoon is this. For us, tanan, sa naminaw diya nga, siya sad kuno before,
isip usa ka alagad sa Ginoo, sulugoon ni Kristo. Ang gusto niya ipabot mao ni nakasinati sad siya og mga grabe nga mga kalisdanan, pagsulay, paglutos. Nakaagi ni si Pablo igsoon nga nalunod sila, nakaagi ni siya napriso nga walay sala, nakaagi siya og kawaladon kalisod igsoon. Tanan nga mga kasakitan na sinati ni Pablo, nabunalan pag ini siya pila ka lapdos igsoon nga bunal nga naay sagol. Madabi taw ang unod, ang panit. Grabe kayo ang mga kasakit ni Pablo. Pero ningingon siya kanato nining kagabion nga may kalig-on ako pagsagubang sa tanan. Nay word diha nga tanan. In other words, mga igsoon, bisan unsa nga mga kasakit, tanang kalisdanan, tanang kagulanan, tanang problema, tanang kasakit, tanang unos, tanang pagsulay, kawaladon, tanan nga dili maayong sitwasyon, tanang mga negatibong sitwasyon nga nasugatan niya o masugatan sa nato, ingon siya, naatay kalig-on nga makasagubang tani ng tanan. Nganuman, tungod sa gahom sa Ginoo. Okay? Unsa gingon diri? Tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. No? So ang sikreto dahil ng mga igsoon ni Pablo, ang sikreto mga igsoon ni Saint Paul, ni Apostle Pablo, nga nakalahutay siya, nga wala siya mi-give up sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan grabe ng pagsulay, grabe ng paglutos, grabing mga pag-antos, wala siya ning give up. Ang iyang sikreto, igsoon, si Lord. Dito siya nagkuha kusog sa Ginoo. Dito siya nagkuha og paglaom sa mga saad sa Ginoo. Mao na igsoon nga nakalahutay siya. Wala siya mibalik sa agi. Wala siya ning balik sa iyang pagkasalbahe sa una nga sa dihang iyang ngalan Saul pa. Kaysa katong bugoy pa ni si Pablo igsoon, iyang name before is Saul, no? Sa panahon nga nasa mga disappointment, pagsulay, paglutos, kasakit, kawaladon igsoon, kay ang babaw ani nga verse tanawa mo backward tagamay, no? Sa Filipos 4:13 man to. Kung arita sa 12, ingon siya diri, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon. Kung nagtanaw ka karon igsoon nga naakas kawaladon, dako kay mong utang, wa ka kay baog, makaimpas pa ka. Si Pablo nakasinati nga og kawaladon nga walang-wala siya. Okay? Naglisod siya sa pagkaon igsoon, no? Naglisod ni hit. Okay? Krisis na sinati ni Pablo, ingon pa siya. Og sa kahamugawoy, nakasinati po siya nga hayahay. Nya ingon na siya, nakat-on ko pag-atubang ang bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, draw. Kabusog o kagutom, niabot sa panahon igsoon nga si Pablo, alagad ni Kristo, nakasinati og kagutom. Say kagutom, pastor, walay malungag, walay makaon. Nasinati na ni Pablo igsoon. Kawadon, kagutom, kalisod, kasakit. Nakasinati siya, nagipasanginlan siya. Napriso nga walay sala, di ba? Si Paul ug si Silas to. Pero niingon siya igsoon. The very comforting line nga gibili ni Pablo nato tonight is mao ni, may kalig-on ako. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom. Okay? Naay power, igsoon. Naay gi-provide si Lord nga pinasahi nga kusog. Pinasahi nga pailob. Pinasahi nga pagkakanap itong nga kamauta mo, control, self-control, igsoon, nga nakalahutay. Nga dili ta mo balos tanang naglutos nato. Nga magpaubos lang ta, bisag giduot na tagmaayo. Na sinati na ni Pablo, igsoon. Lain-laing kasakit, hagit. Apan si Pablo ning ingon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan. No? Gidasig ta ni Pablo ani nga verse igsoon, why? No? Tungod kay kabalo si Paul igsoon nga, kabalo si Pablo igsoon nga kaning mga lagad ta sa Ginoo. Dili ni hayahay. Kay matod pa ni Jesus, ako na ning ibalik-balik. The moment, the very moment you or me, we have decided to follow Jesus. Ning sulod ta, ning subay ta sa sigpit nga dalan. Sa dalan nga lisod kayo. Sa dalan igsoon nga daghan kay mga hagit, pagsulay. Ug kana nga dalan mao na hinungdan nga gamay ra ning subay kay lisod kaayo. So si Paul kabalo igsoon, no? Kay balo si Paul igsoon nga kaning mga lagad ta sa Ginoo. Labi na kaning nagpagamit sa Ginoo, naay ministry. Naay dagko kay mga hagit pagsulay nga lisod kaayo. Apan si Pablo ning ingon timan-in ninyo. Okay? Nga naatay kalig-on, no? Nga mo
sa gubang, sa lain-laing matang sa mga pagsulay, lain-laing matang sa unos, lain-laing matang sa mga kawaladon, lain-laing matang mga igsoon sa mga problema. Tungod sa gahom sa Ginoo nga naa ka nato. Amen. Mao na nga mga igsoon nga every time kung makasinati ta nga tagilid na kay ta, makasinati ta nga naay let's say unfavorable situation, makasinati ta igsoon og grabing tumang kasakit, any form of kana bitawng problems or struggle igsoon, hangad lang sa Ginoo. Salig sa Ginoo, dagan padulong sa Ginoo. Ayaw dagan sa silingan sa tindahan kay mangutang kag tanduay o red horse sayop. Dagan sa Ginoo igsoon. Ngano man, the moment nga mudagan ta sa Ginoo sa panahon nga natay daghang problema, dagkong unos igsoon, na siya i-provide nga gahom, no? Tabangan ta niya. Unsay ang gingon, no? Ingon si Pablo, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So naay power igsoon, naay gahom igsoon nga gihatag sa Ginoo ni Pablo aron makalahutay siya. Gisulti ni mismo ni Pablo igsoon kay experience niya. Si Pablo nakasinati, ikaw nakasinati kag hagit diha. Nakasinati kag pagsulay ng uban gali, nakasinati raw pagsulay, paglutos, istorya ra. Si Pablo igsoon even sa physical niya, nakasinati siya grabing pagsulay. Apan ningingon siya nga nakasagubang ra siya. Nakagwanta ra siya. Nakalahutay siya tungod sa Ginoo. Amen. Tungod sa tabang sa Ginoo, dili sa kaugalingon niyang paningkamot. So igsoon to all of the viewers right now, if ever naa ka sa sitwasyon karon nga medyo tagilid, na kay mga let's say na kay mga kabalaka in the future. Of course, kaya nga atong future is uncertain man gina. Si Lord na may nasayod. Apan igsoon ang saad sa Ginoo mauni, makalabang tanang tanan. Makalahutay ta og namay nagtan-aw karon diri nga dako kay mong utang, daghang kag problema. Nakay gikasagubang karon nga mga naka sa krisis. Si Pablo sa nakasinati og sama sa nasinati nimo. Apan si Pablo naay kalig-on sa pagsagubang, iyang giatubang ang mga problema, wa niya dagani ang problema. Apan si Pablo igsoon ni lahutay, no? Wa siya mahadlok ngaming sagubang kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ginoo nag-provide igsoon og strength. Ang Ginoo nag-provide og gahom para makalahutay siya. Amen. So mao na igsoon usa ka pagdasi kanato nining kagabhion nga bisang unsa ang atong masugatan sa unahan. Maybe kani nga message ang uban naa ni nga situation as of now, ug ang uban wala ani nga situation. Pero abi yung mga igsoon, kung naa ka sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo igsoon, dili jud nakalikayan nga ma-surprise ta sa unahan. Dili na kalikayan nga sa unahan ay dagkong pagsulay. Makuratan ta pero mao ni gibili ni Pablo to igsoon nga naatay kalig-on mo atubang sa tanan, no? Nay word nga tanan. Wa pasabot tanang matang sa problema nga imong masugatan sa unahan. Kayang pagkat kasama natin ang Diyos. Amen? So walay malisod igsoon. Walay mga unos nga dili nato labngon. Walay balud igsoon nga dili nato kaya igsoon nga madaog bitaw nga makalatas ta, makalabang ta sa unahan tungod kay kauban nato ang Ginoo. Amen? Tungod kay kauban nato ang Ginoo. So all we have to do right now, if ever or even this time naamo sa sitwasyon nga nag-struggle mo, dagan sa Ginoo, duulang Ginoo. 1 Peter 5:7, cast all your cares upon Him for He cares for you. So duula si Lord kay naa sa Ginoo atong panabang. Ang atong panabang wala sa atong silingan, wala sa mga tao. Sometimes ma-disappoint ta. Sometimes maka-feel ta og depression, anxiety, mabalaka ta, mag-worry ta. Kaya nga naman, ang atong panabang na nato gikuha sa tao. Why problema kung naay tao mo tabang nato apan ihurot adto ihatag ang imuang tibuok pagsalig. Igsoon ngadto sa Dios. Kay ang Dios lamang ang di mo disappoint nato. Sometimes ang tao ma-disappoint kaya nagsaligban siya sa tabang sa tao. Every time nga nasa problema, dagan sa tao. Mayo na igsoon. Mayo na. Pero ang pinakanindot, good, unang daganan ang Ginoo.
First, igsoon, nga daganan gyud nato dapat number 1, numero 1 ang Ginoo. Kay ang Ginoo igsoon, dili mo disappoint nato. The moment we come to Him with open arms, mudawat siya nato. Wala higayon nga iyatang balibaran. Amen. No, at tuduol sa Ginoo. Nya siya na po'y bahala mo gamit, mo hikap sa mga tao nga gusto niya himong instrumento para nimo. Amen. Again, igsoon, gi-remind ta tonight, this evening ni Paul nga siya sad kuno nakasinati og pagsulay. Ako kaning nagistorya karon igsoon. In more than 12 years sa ministry nga gipiyal ni Lord, kung pagsulay man gani sa financial, grabe. Sa una wala pa mi balay, pagsulay nga katawuan lang mi. Kay wala daw mi balay, walay simbahan, yaga-yagaan mi sa ubang tao sa palibot. Tuo mo ng gym, so naunsa na nabuang ra man nagsyabok. How come nga nahimo nang magwali nga adik-adik man na maligya man na sa una. Nagali na gibuntisan dito sa kuan, ana bitaw. So grabe igsoon, ilang gi lugit akong mga pas ba nga wala na god. Grabing mga luha na usik igsoon. There are so many times naniingon ko sa Ginoo nga, Lord, natunong ba ko ani sa tawag nimo? Lord, alagad ba jud ko nimo? Lord, maundang ko sa pagpamastor, gusto ko nga manarbaho na lang unya mo help ko, mo support ko sa ministry, something ana bitaw. Grabe ang struggle pagsulay igsoon apan tungod sa grasya. Sakto si Paul tungod sa tabang sa Ginoo. Tungod sa gahom sa Ginoo igsoon pinasahi niya nga gahom. Mao nang naabot ko mi karon dire. More than 12 years unya nakasinati mi og talagsaon nga mga tabang sa Ginoo ngano man tungod kay naa mi nagsalig sa Ginoo. Ang akong mindset nagaingon ko, Lord, di ko pwede ma-disappoint og mga tao. Dili pod ko pwede nga kana bitawng maminaw og unsa man ang mga sakit nila nga istorya. Ana ra ko maminaw nimo kay ikaw ang nagtawag nako, ikaw nga akong gialagaran. So tabangi po ko Ginoo aron di ko maulawan. So mao na igsoon mga pila ka mga adlaw, mga bulan, mao na gipiyalan ta sa Ginoo, wala man dili man gini ato. Yes, amuan ni ngalan kaning property dire, pero si Lord yung tinuod nga tag-iya piniyalan lang mi. So si Lord naigipiyal si Lord, no, gipakita sa Ginoo nga kung ako ang imuhang daganan panahon sa kalisdanan, automatic na tagaan ti ka. So mao na igsuon nga mo ni igingon ni Paul, si Paul po nakasinati. Apan si Paul nakalahutay, no? Si Pablo igsoon nakasagubang igsoon sa tanang klase sa mga krisis, pagsulay tungod sa tabang sa Ginoo. Amen. Dili sa tabang sa tao ang iyang gimension dire, tungod sa gahom ni Kristo. Buot pasabot tungod sa tabang sa Ginoo, tungod sa kusog nga gi-provide sa Ginoo niya, tungod sa pailog nga gihatag sa Ginoo, tungod sa self-control, tungod sa mapainubsanong espiritu nga gihatag sa Ginoo niya. Kay kung wala na siya. Mao nang gipasidunggan, gipataas ni Pablo ang ngalan ni Kristo. Kay si Kristo daw ang hinungdan nganong nakalahutay siya, nganong nakaanto siya sa mga grabing paglutos, grabing pagsulay, grabing mga pagbiay. Gitamay si Pablo, gipreso, way sala, igsoon. Apan si Pablo wala mo give up, si Pablo wala mo balik sa iyang kaniadto nga barumbado. Si Pablo nagpadayon, si Pablo ning move forward, no turning back, ngano man tungod sa tabang sa Ginoo. Amen. So ikaw Rexon, to all of the viewers right now, this time we have 170 viewers, 70 plus. Unsa may mong sitwasyon karon igsoon, nakinahanglan ba ka og tabang? Unsa man ka ang imong kahimtang karon igsoon? Nabakas kawaladon, kasakit, pagsulay, unos, krisis timan-e. Si Pablo sad nakasinati og ingana. Apan ningon siya nga tungod sa tabang sa Ginoo, tungod sa gahom sa Ginoo nga iyang gihatag kuno kaniya, nakasagubang siya, no, nakaagwanta siya. Amen. So ang gustong ipaabot ni Paul nato tonight igsoon is bisan unsa ang atong masugatan nga mga pagsulay, bisan unsa nga masugatan nato sa unahan nga problema, basin ma-surprise lang ta ba, no? So normal man gina, no? Apan ingon si Pablo igsoon nga nakaagwanta daw siya, no? Nakahimo siya sa pagsagubang sa unsa man pastor, sa tanang kalisod tungod sa Ginoo. So ang gusto ipasabot ni Paul igsoon tonight is
If ever makasinati ka, maka-encounter ka og tumang kalisod, problema or unsa man, mga struggle igsoon, wa tay laing daganan kung dili ang Ginoo. Wa tay laing sangpiton igsoon, wa tay laing operan sa tong mga luha. Wa tay laing kadangpan igsoon, dalangpanan nga dili ta pasagdan og dili ta traidoron. Nga dili lang baba ra kutob mga pasalig, no? Kaya ang Ginoo kung atong dangpan igsoon, kung siya ang atong duolon sa panahon nga naata sa krisis, dili siya pareha sa tao. Nga ang tao may lang musaad, pero iyang saad paasa. Pero sa saad sa Dios na ay pag-asa. Amen. Kung mulaom ta sa iyang pulong, igsoon sigurado nga na ipaglaom ang atong sitwasyon nga daw na ipaglaom. Amen. Mao na nga si Pablo igsoon usa ka alagad sa Ginoo nga banggitan pod. So iyang gi-share kanato nining kagabion ang iyang sekreto, ang Yahweh. Unsaon pagsagubang sa lain-laing mga problema. Unsaon nga makalabang, makalahutay sa dagkong mga onos. Sangpiton lang nato ang Ginoo. Kaya ang Ginoo mohatag kanato og kusog. Ang Ginoo igsoon mo provide nato igsoon og gahom. Gahom og kusog para makalahutay ta. Gahom og kusog para makagwanta ta. Para kamauta mo antos aron sa katapusan mahimo tang santos ug mag-uban ta sa mga santos igsoon. Amen. Ingana na siya igsoon mao nay sekreto Yahweh igsoon ni Pablo. Kaya ano man nasulti ni siya ni Pablo igsoon unsa to? Ingon si Pablo, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. And bantay igsoon, iya ning gisulti sa taga Pilipos. Wa ni niya gibungat ngadto sa taga Corinto, ngadto sa taga Tesalonica, di ba? Ngadto sa taga Galacia, wala. Ngadto mismo sa taga Pilipos. Ngano man, maybe nakita ni Paul ang situation sa mga Kristohanon, ang situation sa mga magtutuo ni Kristo, mga nagsunod ni Kristo nga naa sa Pilipos. Iyang nakita nga naluya sila tungod sa krisis. Naluya sila tungod sa pagsulay. Nga mura bitaw og ang ilang relasyon sa Ginoo nagdry na tungod sa ilang kahimtang. Mao nang si Paul ning ingon, no, diha ko gikan. Nakasinati ko og kagutom. Nakasinati ko og kawaladon nga walang-wala ko, walay lutuon, no? Nakasinati ko og kagutom nga walay makaon. Apan nakaagwanta ko. Nakaagwanta ko pagsagubang ni aning tanan tungod sa Ginoo. So mao tong iyang gi-encourage ang taga Pilipos igsoon nga salig lang mo sa Ginoo. Kay diha ako gikan, no? Makasagubang, makalabang ra mo. Madagma man mo in how many times, pero mubangon ra mo tungod kay agakon mo sa Ginoo, tungod sa kusog nga i-provide sa Ginoo, tungod sa gahom nga ibubo sa Ginoo kaninyo aron makalahutay mo. Og dili na mo kuso-kusoon sa unos, kung dili magsayaw-sayaw ta, taliwala sa mga unos, ang mga balod ato lang lakangan igsoon tungod sa Ginoo. Pagkat kasama natin ang Dios. Amen. Ugwan si Lord kauban nato igsoon. Tanang gubat nga atong matubang igsoon. Tanang gubat nga atong masinati daog kita. Kauban man natong Ginoo. Sayang saad. Pulong sa Ginoo. If God is for us, who can ever be against us? Kinsa may makalupig nato, makadaog kung dapig natong Ginoo? Wala, wala og wala. Bisan pa maghiusa tanang demonyo sa impierno igsoon. Dili ta madaog. Why? Because greater is He that is in me, that is in you, igsoon, than Satan that is in this world, that is, then all of the demons, the devils, igsoon, mga demonyo, unsa man dia, mas dako ang atong Dios nga gilagaran. Anong mahadlok man mo, igsoon, timan Nakita ni Paul ang mga Kristohanon nga nasa Pilipos nga nibati sila kaluya. Moningon siya nga, na ako'y kalig-on nga musagubang sa tanan, lain-laing mga problema tungod sa gahom sa Ginoo. Tungod sa gahom ni Kristo nga gihatag niya kang Pablo. The same sa igsoon nato. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nagka-built-in ginang pagsulay. Walay ning sunod sa Ginoo nga hayahay. Ibutang ka lang og hayahay ka financial. Pero sa other side sa imong kinabuhi, nasad kay struggle sa imong pamilya. Nag-struggle ka sa imong bana. Nag-struggle ka sa imong ginikanan or anak baron. No? Wa kay problema financial. Pero sa laing bahin sa imong kinabuhi, nag-struggle ka. Okay?
So napoy uban Igsoon nga way problema sa iyang pamilya kay tibok panimalay ng alagad sa Ginoo, pero nag-struggle po sila sa pinansyal. Ang gusto na kong ipabot Igsoon nga walay hayahay nga nangalagad sa Ginoo. Naagi na yung pagsulay, paglutos Igsoon. Na yung mga sitwasyon nga di ka ganahan Igsoon. Kaya naman, ang misunod ni Kristo Jesus, mingsubay sa lisod nga dalan, mingsubay sa sigpit nga dalan, dangog kayo, dagang paglutos, pagsulay, tentasyon, dagang battles, dagang struggle, dagang problema. Apaning saad si Pablo Igsoon, sa iyang pulong niingon siya, nga may kalig-on ako pagsagubang sa tanan. Tanang problema, tanang kasakit, tanang kawaladon, may kalig-on ako nga ning sagubang, tanang utang, unsa man Igsoon, tungod sa gahom sa Ginoo. Tungod sa kusog sa Ginoo nga iyang gi-provide nako. Og Igsoon, sultian ko kamo, ang Dios ni Pablo mausab ang Dios nga gialagaran nato. The same God, the same Jesus, yesterday, today, and forever. Kung si Pablo nakalahutay tungod sa gahom sa Ginoo, the same God, the same Jesus nga mao'y mutabang nato sa atong sitwasyon karon para makalahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So nganong mabalaka man ta? Usay mabalaka ka kay nagsigig tanaw sa imong problema, nagsigig tanaw sa imong sitwasyon, nagsigig compute sa imong utang. Pila naman ni akong utang, dako pa man. Nagsigig tanaw sa mga unos, tanang mga negatibo, maong mga negatibo ang imong mindset. Apan kung kanunay ka naghangad sa Ginoo, kanunay ka ning tutok ni Kristo Igsoon, muanam ka gamay ang imong dakong problema, unya mo gawas ug naman namang solusyon. Imong masinati, imong mabati ang kadako sa atong Ginoo kung kanunay ta naka-focus niya. Amen. Ana ra na Igsoon, no? Himani ang atong teksto karon. Ingon si Paul, nakasagubang ako, or kana bitong nakaagwanta siya pag atubang sa linlaing problema. Tanan! Tungod sa Ginoo. Ikaw sa dia Igsoon, to all of the viewers this time, appeal na ko ni, kitang tanan Igsoon. Walay problema nga dako kayo nga dili nato malabang tungod kay kauban nato ang Dios. Kung ang Dios dapig ka nato, wala na isama kadako sa atong Ginoo. In other words, gusto na ko ipabot Igsoon ug ipasabot ninyo. Tungod kay wala na may sama kadako sa atong Ginoo. Bisan unsa kadako sa atong problema, di na katupong sa kadako sa atong Ginoo. So tungod kay atong Ginoo dako man, ubanan ta niya, makalabang ta, makalatas ta sa atong mga problema, atong mga pagsulay Igsoon. The same God, remember this brothers and sisters in Christ, the same Jesus, the same God whom Apostle Paul served, di ba? The same Jesus nga nagtabang ni Paul para makalahutay siya, makalatas siya, makalabang siya sa mga kawaladon, siya sa batong Ginoo karon. So unsa man imong problema karon Igsoon, wa ko kay bawo sa imong sitwasyon. Unsa man imong kasinatian, kahimtang karon, imong mga bugat nga problema, adto dangop sa Ginoo, kapyot sa Ginoo. Kay nagsaad ang Ginoo, mao ni sama sa nitabo ni Paul Igsoon nga, ang Ginoo mo hatag og gahom, ang Ginoo mo provide og igong kusog aron kita makadaog Igsoon. Bisan ang unos grabe ka kusog, ang Ginoo mo provide og igong kusog ug magabubo ka nato og dihog aron kita makadaog. Amen. Igsoon, mawala ni tibani ako ning gibalik-balik. Unsa man imong unos karon, unsa man imong problema, kana kay gitugot sa Ginoo nga masinati nimo, ning salig si Lord nimo. Gitugot sa Ginoo nga masinati na nimo tungod kay nakita ni Lord nga makaya nimo. Kabalo si Lord nga strong ka. Kabalo si Lord nga lig-on ka. Plus napadyoy tabang niya, aw makalahutay ta, makalabang ra ka na Igsoon. Ang mga unos mulurang ra na. Og mao ni timan-i mga Igsoon, luyo sa mga dagkong unos na ay talagsaong panalangin nga mobanos, na ay surprise kanimo ang Dios. Kupti ni ang naitabo ni Paul, no? Nakasagubang siya pagatubang sa lain-laing problema, tanan problema na nagwanta niya. So nganong maproblema man kana imong problema? Okay? The same God nga gilagaran ni Paul atong Dios karon.
Si Paul ning salig sa Ginoo. Og tungod ni Ana igsoon. Si Paul ning duol ning sangpit ning dangop sa Ginoo. Og tungod ni Ana gitagaan siya kusog sa Ginoo. Gitagaan siya gahom ug kana nga gahom inap na nga makalahutay siya. Inap na nga magsayaw-sayaw siya taliwala sa unos. Inap na nga maglakaw siya ibabaw sa mga balod. Kauban ni Lord. So again, igsoon, unsa man imong kahimtang karon imong sitwasyon, ang Ginoo wa matulog. Ang Ginoo aware sa imong situation. Ug ang Ginoo anda mo tabang nimo. Basta lang willing ka magpatabang. So akong gi-encourage karon nga tutuki ang Ginoo, sangpit sa Ginoo. Ayaw tan-awa nagmaayo imong problema. Usay maluya ka kay nagsigag tutok sa imong problema. Apan ang Hebrews 12:2 nag-ingon nga itutok lamang nato atong mga mata ni Kristo. Siya nga atong gialagaran, siya ang mag-uugmad sa atong pagtuo. Og diha kaniya naay milagro, diha kaniya naay solusyon, diha kaniya naay kaybulungang butang, diha kaniya naay panabang. Og diha kaniya walay pagkahubas ang atong hinabang. Amen? Kay siya man ang kuan atong tinubdan. Praise God. So, again, igsoon, to all of the viewers right now, nanawag na po do. To all of the viewers right now, wala man ko kabalo sa inyong sitwasyon karon. Wala sa ko kabalo sa inyong struggle, inyong kahimtang. Pero sure ko, nga si Lord kabalo. Kaya way matago sa itong Ginoo. Our God is an all-knowing God. Kita siya tanan, dayag ang tanan sa iyang atubangan. Ug andam siya mutabang. Nagsaad siya nga mutabang siya. He will never leave us nor forsake us. Sama sa iyang gihimo ni Pablo nga alagad niya. Si Pablo nakalahutay sa kawaladon. Nakalahutay nga naay panahon nga si Paul igsoon walay lutuon, kagutom. Pero tungod sa gahom sa Ginoo, tungod sa kusog nga giprovide sa Ginoo ngadto ni Pablo nakalahutay siya. Ug mausad na himuon sa Ginoo nimo. Ang imong himuon, ang atong himuon, salig lang ta. Kupot sa Ginoo, hangad sa Ginoo. Kay naa kaniya ang atong panabang. Ug diha kaniya, walay problema nga dili masulbad. Again, igsoon, ang Ginoo wala matulog sa imong sitwasyon. Kita kaysa sa imong kahimtang karon. Suduula siya, sangpita siya, dangop kaniya. Kay ang imong panabang na kaniya. Ugwan siya mutabang, di ka mahutdan og hinabang. Kay siya man ang atong tinubdan, nga dili kita pakabsan. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this evening, Ginoo. Mubo ra nga mensahe. Mensahe nga maghatag na mong dugang kalig-on, ug dugang pagtuo, ug dugang paglaom, Ginoo. Imo ming gi-remind sa naitabo sa imuhang alagad nga si Pablo. Nga siya po di ay Ginoo nakasinati og kawaladon. Nakasinati dahil po si Pablo Ginoo nga walang-wala siya. Nakasinati siya nga nagutman siya. Apan nakalahutay siya tungod nimo Lord. So Lord God, I pray to all of the viewers right now. Unsa man ilang struggle karon, unsa man ilang sitwasyon karon Ginoo nga need ang imuhang panabang Ginoo. Dili siguro pareha sa kasinatian ni Pablo, but we have the same God. Ikaw ang Diyos ni Pablo, Diyos namo usab nga gilagaran. So Lord, I pray to all of the viewers right now, unsa man Ginoo ang milagro nga ilang gikinahanglan karong taknaa Ginoo. Unsa man Ginoo ang kaybulungang butang ang nga ilang gustong mahitabo sa ilang kinabuhi karon Ginoo. Wala ko kahibalo pa nasayod ka. So Lord, I pray in Jesus name, Ginoo, mulihok ka. Mulihok ka anang dapita Ginoo nga gikinahanglan ka sa imong mga kanakan. Magmilagro ka Ginoo anang milagro nga ilang gipangita karon Lord God. Imong iptuyod Ginoo, imong kabuton sila Ginoo. Ang imong milagrosong kamot palihok ka sa ilang sitwasyon karon Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, especially Lord God sa mga OFW, mga nasa linlaing kanasuran, mga naka-permanent resident, tanan nga viewers karon Ginoo. Unsa man ilang problema, unsa man ang ilang pinakanid karon Ginoo. Pinakanid karon Lord nga milagro, nasayod ka. Mulihok ka Lord God. According Ginoo sa ilang desires karon, I pray for your favor in Jesus name. Thank you Lord. We stand in your promise in Jeremiah 33:3. Call unto me and I will answer you. Ingon ka ug magpakita ka ug dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord God, I believe na minaw ka karon. So Lord, I pray
unsa man ang ilang desire karon, pinaka-need nga miracle this time, let your power will manifest to them right now. In Jesus' name. Thank you, Lord. And this time, we claim the victory, Ginoo. Amo kaning gi-claim, giangkon ang kadaugan, ang milagro. Kagawasan, kadaugan, kaluwasan, Ginoo, giangkon mo karon, Ginoo. Tinudanay kabag-ohan, Ginoo. Amo ning giangkon karon. Financial breakthrough, kayuhan sa balatian, amo ning giangkon. In Jesus' name. Amo kining giangkon karon uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning angayan o kapiyalan sa mga milagro nga gikan kanimo. Salamat, Lord. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Hallelujah. Nahuman na ta. Hey, praise God. Thank you, Lord. God bless you more, Sister Joanne. That's all for tonight. Igsoon pampanihapon sa pulong sa Ginoo. And again, I just want to remind everyone nga nanata YouTube channel sa wala kabalo ug ang atuang link na ani nga nasa caption. Yeah, pray ra mo subscribe igsoon, no? So, again, salamat sa inyong pagsubaybay. Thank you sa mga nag-share. Thank you sa mga nag-mention sa inyong friends and loved ones here in the comment section. Mga followers, thank you kayo, no? Mga subscriber, ani nga page, salamat kayo. No? Salamat kayo. Prayer jud ako ikabalos kanunay. And ako mong encourage to invite your friends pag yun to follow our page para more followers, daghan pag yun makadungog sa pulong sa Ginoo, mas daghang mabless, daghang mabag-o nga kinabuhi. Kabalo na ba yung mga igsoon nga daghang nahitabo ani nga page na to, daghang gibuhat si Lord nga mga kaibulungan. Nabitay uban akong i-post ani, grabe, no? So again, thank you kayo mga igsoon. That's all for tonight. See you again tomorrow, igsoon. Makalugar ko, makahigayon ko, maningkamot ko, igsoon, no? So I pray nga sa atong pagpangatulog karon ang proteksyon sa Ginoo, iyang presence, ang iyang embrace, iyang comfort, magauban ka nato. Ug sa uban na ang nasa lain-laing kanasuran, adlawan maron diha, di ba? I pray nga tanang buhat sa iyong kamot panalanginan sa Ginoo. Yung mga lakang giyahan sa kaytas-an, ihatod mo sa kalampusan o kadaugan. Amen? So again, that's all for tonight, igsoon. See you again next time. Good night, everyone. Ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. Praise God.